Mabungahong adlaw mga igsoon. Ganina nag-uban mi sa gitar ug sa bao-bao nako igsoon. Kay didto ta niwali ta sa Tubigon Police Station sa mga inmates dito sa prisuhan igsoon, kay busy man ang atoang mga disciples igsoon, kay naman sila yung mga pamilya baya, so naay trabaho mao na nga ako igsoon nagsulor ako ganina, no, kauban sa presence ni Lord niya. Akong asawa dili pud pwede mauban kay eskwela mong anak, so mao ni padulong na kog Tubigon ni mga igsoon. Nang laktod ko diri ko agi sa may sentral sa Tubigon sa likod, kay wala ko nagpa-highway kay aron madali ba, kay nagdali ko ani mga igsoon, kay after ani mo adto man ko sa among anak, ako ang kwaon ba, no. So mao na nining tungas na ta ani padulong ta sa Tubigon Police Station. So ako nang gi-shout out ang Tubigon Police Station, ang tanan nga mga PNP personnel diha, no. Salamat sa inyong gihatag nga kahigayunan nga mo share ko sa pulong sa Ginoo sa mga inmates. Nagkita mi ganina akong classmate si Sir Eric diha ganina, Eric Ramos, mao to akong kastorya ganina, mao akong gipananghiran. So mao na igsoon ang Tubigon Police Station. Unya mao na nagsugod na kog share sa pulong sa Ginoo. Ibon pasabot nga naa mo ning sulod nga silda, wa mo paggaas Ginoo. Amen. Ang uban wala na kalikabot sa silda, giihaw na. Pero naa mo diri ay katuyuan ng Ginoo. Kaya wa sa mo diri kita magkita ninyo. Amen. So ato ka taon ni gipangga mo ko. Isa nagtuo nga bisan taniwala ni kita nang gipangga gyapon mo sa Ginoo. Mao na ni mani yung mga brad magkabalintuan maning tibok kalibutan. Mausab man yung ginikanan, mausab man yung igsuon, mausab man yung gigalak, na itaw nga walay pagkausab ninyo ang Ginoo na. Gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw. One more time, gipangga mo ako. Gipangga mo ako, matod sa pulong mo, yes Lord, bisan sa kapagyasan, ipasaylo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngayon mo ibayaw ko. Lakihan ang grasya mo, nga ikahatag na mo. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. One more time, ipangga mo ako. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, minsan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, pagkasimbaho mo, alagaran mo ikaw. Sa bisan asa pa, ngayon mo ibayaw ko. Lakihan ang grasya mo, nga ikahatag na mo. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Ano tayo pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Lakihan ang grasya mo, lakihan ang grasya mo, nagikahatag ka na ko, ka na ako. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho mo, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho mo, alagaran ko
punon Ginoo. Among gi-welcome imong presensya sa among taliwala karon Ginoo. Naging ka sa imong pulong duha kung tulo magakadigong naa ka sa taliwala. So Lord, i-welcome ka namo Ginoo. Wala man ka namo nakita pa namong nabati ang imong presensya Ginoo. Lord, ikaw mamuhat sa mga inmates nga naning sulod nga silda Ginoo. Mao nang naa mo diri kay isip pagpangga ni sa Ginoo. Kaya nga naman, sometimes ang tao dili makahinguplo kung makaamgo kung nasa sa karuhay kanunay. Pero sa panahon nga maipit, magipit ka, wailain imong duolo ng Ginoo. So igsoon di man ini Romans 8:28 tanang butang nay katuyuan ng Ginoo. Wala mo aning sulod nga silda kay natsambakan mo nagakpan jud no. Pwede lagi mo di madakpan pero naa mo diri kay siguro gitawag jud mo sa Ginoo. Dili ni babag kung tagaan mo maayong ugma sa Ginoo. Once makita ni Lord nga sa naa mo aning sulod, tinud-anay mo nga nigdangog niya, tinud-anay mo nga nagampo, naginulsol sa Ginoo. Naigihan-ay hayag nga ugma ang Ginoo para ninyo. So mao na mga kaigsuon na no ning share ko sa pulong sa Ginoo after na mo nanganta nag-worship unya. Ako sad silang giampo mga igsoon kay mao man akong kalipay unya. After ana sa tanan ako na silang gilamano unya abi yung mga igsoon nakoy kaila diri sa sulod. Grabe jud niyang gakos nako no. Ako aning classmate before sa criminology unya wa ko mag-expect nga naa diri siya. So grabe niyang gakos nako perting hilak nila igsoon kay mao lagi na consequence ba pero dili pa man ulahi ang tanan na ay paglaom sa Ginoo. So mao na igsoon nga malipayon ko sa resulta sa akong mission gana bisag naginusara ra ko kauban ako ang Ginoo. So tungod nining tanan nga kadaugan akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios kay siya lamang ang angayan ining tanan.